Mayong adlaw, ako day si Nilson Minyo kay giuyab ni Jeresa. Napo ko'y duha ka mga anak, 33 anyos akong pangidaron. Di lang mahalata kay teenager man og dagway. Sa pagkakaron, yagit kayo ko. Walay atiman, walay ligo, walay toothbrush. Lisod kayo kung kahimtang karon. Ilabi na nawad-an ko og trabaho tungod sa akong gibati na walay kaayuhan. Magpatabang unta ko ninyo kay naglibog ko kung unsay angay na kong buhaton. Wala ko laing maduulan sa kong kapit-os karon. Nawadan ko og trabaho tungod sa akong sakit. Ang sakit nga may nakaingon nga nawadan kog pangita para sa adlaw-adlang panginahanglanon sa akong pamilya. Ang maong sakit nako kay gikapoy nako og trabaho. Naka-decide ko na mag-relax lang kay stress kay akong mga muscle. Ug aron pod ma-maintain nako akong vital statistic, ma-maintain nako ang figure kung hawak nga baligjis. Ug aron pod nigmata sa buntag, magkaon lang, matulog, mag suroy-suroy sa kadalanan, may bala og unsay mga litis nga chismis sa among lugar. Ug akong bisyo na lang ang akong naon sa matag adlaw. Kaniadto dagan kog mga nauyab. Dili lang gyud gayud magdugay kay dili nila mahatag akong mga kinahanglan ug akong mga gusto. Mga nakarelasyon ako sila Jingjing, si Jingoy, si Badindin ug uban pa. Di na ako mahinumduman sa kadaghan. Karon ang akong latest na uyab si Jeresa na Tamsi, tambok na siksi. Plano na ko nga patrabahon sa abroad akong uyab para diri lang ko sa Pinas magpaabot sa iyahang padala kay kapoy na kayo ma-stress, dili lalim. Pero di man siya kaagwanta nga dili ko niya makita. Masabtan man po nako kay grabe man yang effort pagpanguyab sa kuha para lang sugto nako. Tuod, nauyab jud ko niya. Karon, problematic kay akong uyab tungod sa ako ang gibati. Cool kay ko nga nagtanaw sa iya na grabe kayo yung pagpayat. Kaniadto na 65 kilos iyahang timbang, nahimo na lang 75 kilos kay stress eating man siya. Sa amo ang kapait karon, kaduha na lang ni mamahaw, kaduha na lang maniudto, kaduha na lang manihapon akong pamilya. 6 times na lang ang ilang merienda ug ang ilang mga pamainit. Isod jud kay among kahimtang karon. Napoy higayon nga makahila ko magtanaw sa kong mga anak panahon sa tingkaon. Kay usahay panihapon mangutana kong anak kung unsay sudan ugma sa pamahaw. Nagagwantag mi sa tumang kalisod, halos wala na mi saktong kaon. Sige na lang mi og magpapod panda. Kung kinsa may naay maluyloyon dihang kasing-kasing sa pagtabang kanamo, mohangi mi na abangan mi kung pwede GCash o scholarship pa para sa akong mga anak na makapadayon sila og eskwela. Di pwede sa Ateneo na lang
o dili ba kaha ang hinabuhian kasi kung sang trabaho basta dako ang sweldo ug walay buhaton ayahay. Kung pwede lifetime na supply sa among kaunon sa matag adlaw kanang bupi ang setup okay na siguro na. Hinaot na maluoy mo o inyo kaming matabangan o isa pa nagkinahanglan po ko bagong sakyanan kay dili na ko ganahan sa daan akong motorsiklo para wala na hassle kung na ako'y mga lakaw. Magpaabot ko sa inyong mga hinabang o ayaw lang po kayo dugaya para dili ko kapuyon nga magulat. 1 week gikan karon ang deadline sa inyong mga tabang para dili ko malangan. O dagang salamat sa palibot oy.